Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Pilar, Burgos, General Luna ug sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Adlaw karon nga Sabado, pizza 24 bulan sa Oktubre, tuig 2020 na mga ka-Siargao. Kamusta ka mo? Ano na sabta sa laing edisyon sa atong tulumanon sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, ilabi na sa Luzon, Visayas, Mindanao ug tibuok kalibutan. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers ug commenters karon. Gikan na ka Maria Len Ahok. Good morning Kuya G and Siargao TV. Keep safe everyone. Salamat po, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga reactors karon. Salamat kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Dili ta maglangan mga ka-Siargao atong pagatan-awon karon ang latest update sa kahimtang sa atong panahon nganong adunay pag-ulan nga atong nasinati ganinang kadlawon. Good morning. Makikita natin dito sa ating satellite imagery na marami tayong weather system na minomonitor sa araw na ito. Unahin na natin itong si Bagyong Pipito na may international name na Saudel na lumabas na nga ng ating area of responsibility kaninang umaga. At ngayong hapon, ito'y tinatayang nasa layong 470 kilometers, kanluran pa rin yan ng Sinait, Ilocos Sur. So, ito ay kumikilos pa rin papalayo ng ating bansa at tinatayang natin na posibleng tumama dito sa Vietnam area. Kaya iba yung pag-iingat ang ating pinapayo sa mga kababayan nating na naninirahan dyan sa Vietnam area. Ikalawang weather system natin, itong dating tropical depression na ngayon ay isa na lang shallow low pressure area at tinatayang natin nasa layong 1,880 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon. Wala na itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa at inaasahan nga din na posible nang matunaw sa mga susunod na oras. Mao kana mga ka-Siargao ang latest updates nato. Samtang mga ka-Siargao sumala pa sa DOST Pag-asa nga musulod nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo karon mga ka-Siargao nga si Kinta. Ang pangalan ni ini mga ka-Siargao, Kinta, maong adunay mga pag-ulan nato nga nasinati dinhi na sa tong probinsya o sa ubang bahin, ubang dapit sa atong mga lugar din na sa Caraga region o sa Mindanao. Samtang sumala pa sa weather forecast usab mga ka-Siargao nga adlaw karon unya na anak kini paingon didto na sa Central Visayas mga ka-Siargao. Ilabi na didto na ngadto sa Bicol region o din na sa Samar area mga ka-Siargao. Mga na ang latest updates nato sa kahimtang nato sa atong panahon karong buntaga. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kan Danica del Rosario. Salamat po. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag Siargao, labi na sa akong mga kalumunan, Clave family, diha na sa Union og Pacifico. Stay safe and God bless you po. Gikan na kang Edwin Clave. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Greet mo naman anak ko na si Luisa Kate, nag-birthday ni Jacuman. Gikan na kang Perlo Crisologo. Salamat po, magandang umaga. Happy birthday po sa mga nag-birthday karon. Good morning, happy birthday po. Good morning Kuya G. Sanan sa mga taga Siargao noon, watching from Manila. Unta magtinabangay og mamati kita sa mga frontliners nato aron dili na mo kanat pa ang virus. Keep safe Siargao o we heal. Aswan gikan na kang lang Lubrio. Salamat, magandang umaga po.
Samtang mga kasyargaw, ang pinakaunang bahin sa atong mga balita karong buntaga, tulo ka new COVID-19 positive cases na itala sa Socorro. As of 3 p.m. kagahapong adlaw mga kasyargaw, adunay nadugang nga tulo ka new COVID-19 cases sa munisipalidad sa Socorro. Base na sa kumpirmasyon sa DOH-CHD Caraga, og miabot na sa 13 ka buok kini mga kasyargaw, cumulative numbers kini. Nasayran usab nga aduna nay 8 ka recoveries og 5 na ang naitalang active cases. Ang maong 5 ka kaso ana karon na admit sa ospital og tanan stable na ang kondisyon. Dugang pa nga duha niini adunay history of travel gikan na sa Surigao City og ang tulo gikumpirma nga local transmission cases. Unom na ang probable case, 9 ang suspected cases og duha ang gihulat ang resulta sa RT-PCR swab test result. Ingat-ingat tayo mga kasyargaw. Mao kana latest update sa Socorro mga kasyargaw. Adunay nadugang nga tulo ka buok mga kasyargaw o mga bagong kaso gikan na sa report sa DOH Caraga. Samtang mga kasyargaw, ang suspected cases sa Burgos negatibo na sa RT-PCR test. Base na sa situational report number 186 nga gipagawas karon sa RHU Burgos nga negatibo na ang RT-PCR result sa usa ka suspected case og kini asymptomatic og kumpleto na ang pag-quarantine. Samtang ang tanang 38 nga adunay close contact sa mga confirmed case sa Santa Monica asymptomatic na karon og kumpleto na ang pag-quarantine niini usab mga kasyargaw. Samtang ang first og second generation nga close contacts mi pailalom sa rapid antibody test og kini negatibo na. Nasayran karon nga adunay 24 ka LSIs ang Burgos gikan na sa Surigao City og nagpahigayon gihapon karon og striktong quarantine og tanan asymptomatic. Samtang 241 ka PUMs of persons under monitoring ang nakakumpleto na sa 14-day quarantine mga kasyargaw. Gida ni karon sa Rural Health Unit sa Burgos ang mga Burgosanon nga magpabilin nga kalmado og vigilante og sundon ang mga DOH minimum health standards karon mga kasyargaw. Mga latest updates nato sa LGU Burgos. Salamat. Good morning po, magandang umaga. Good morning, ilabi na kang Neneng Espadero. Good morning, Kuya G, watching here in Kuwait. Ingat lahat, taga San Isidro. Yes po, salamat. Magandang umaga po. Good morning, Maradyo na Buntag, Burgos, Siargao. Gikan na kang Lex Escobia. Salamat po. Good morning, Kuya G. Labi na sa akong mga kauban sa room nga sila Cresilda Alcala o Janet Magaluna. Gikan na kang Sheila Noguera. Salamat po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Have a safe Saturday from Kawit Dos. Gikan na kang Margie Lucha. Salamat po. Mga taga-dapa, salamat. Good morning po. Good morning, Kuya G. Pa-shout out diha na sa family ko. Sila ni Sir Liscano na magiting na guro diha na sa Rojas sa San Isidro. Gikan na kang Shin Sam Ramilo. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, usab. Kang Renelyn Suazo. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao TV. Salamat po. Good morning, Kuya G. Watching from Taguig. Gikan na kang Shin. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Maradyo na Buntag. Maayong buntag. Greet na ako mga pasyente diyan na sa Surigao City. Barotac family o paryente diyan na sa Surigao City. Barotac family and watching from Davao City. Salamat, Kuya G. And God bless and keep safe always. Gikan na kang Aida J. Barriento. Salamat po, magandang umaga. Samtang good morning, Kuya G. Pa-shout out naman, Kuya kang Kuya Eliazar, Kevin Arana, Jaimbok Oga Donski nga nag-ingkuray sa beranda while naglantaw og nagkape og kay Sir Artlums nga nagtuob pawala sa COVID. Salamat.
gikan na ka nga Muhaymin Askalani. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from Jeddah, KSA. Gikan na kang Bersanidlin Bonare. Salamat po, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. Pediatric og OB-GYN ward sa Caraga Regional Hospital balik operasyon na. Nagpahibalo karon mga kasyargaw ang Caraga Regional Hospital Management nga ang admission for high-risk obstetric cases mo resume na karong adlaw alas 8 karong adlaw mga kasyargaw ang ilang operasyon. Samtang ang admission sa pediatric cases nga adunay emergency severity index level 1 and 2 mag-resume na usab sa October 25 o ugmang adlaw alas 8 sa buntag. Atong nasayran mga kasyargaw nga nagpahigayon og temporary lockdown ang maong mga wards tungod na sa nagpositibo sa usa ka staff niini sa RAT. Mapasalamatan usab ang maong ospital sa pagpasabot o pagsabot o kooperasyon sa katawhan. Mao kana ang latest updates sa Caraga Regional Hospital mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga, tricycle driver dakpan human gireklamo sa alegasyong pagpanglugos. Usa ka tricycle driver ang gidakop sa Surigao City Police Station sa alegasyon nga pagpanglugos dito na sa Purok 2 Barangay San Juan, Dakbayan sa Surigao niagtong October 22, 2020. Naila ang sospechado nga si Eduardo Francisquet Hergan alias Eddie Poe, 53 anyos ulitaw, usa ka tricycle driver o residente sa nasangpit na purok. Adisar ang pag-aresto sa kapulisan ngadto na sa suspechado usa ka wala gipanganlang 26 anyos nga ginang ang nagpatabang og nagtaho nga gilugos matud siya ni Hercan. Atol sa pagrekisa sa lawas sa suspechado, nakuhaan kini og usa ka sachet sa gituuhang shabu nga adunay gimanabanang kabugato nga 0.1 gramos o dunay mga kantidad 180 pesos sa iyang posisyon. Base sa record sa Surigao City Police Office, ang suspetsado naaresto na ni atong Enero tuig 2017 tungod na sa kalapasan sa Republic Act 9165 gihapon kung mas naila nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Apan nakagawas human nga maka-avail sa plea bargaining agreement ning kasamtangang tuig ang dinakpan ana na karon sa kustudiya sa Surigao City Police Office alang na sa tukmang disposisyon o gihikay na ang mga kasong ipasaka batok kaniya. O kanang latest updates dito na sa kapulisan sa atong kapulisan sa Surigao City mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanan. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from Jeddah. Salamat po, magandang umaga. Morning Kuya G, shout out sa anak ko sa San Benito, Surigao del Norte. Gikan na kang Bersanidlin Bonaray. Salamat po. Keep safe Kuya G. Salamat. Good morning Kuya G, shout out sa mga taga Maraville, Mangagoy, Bislig City. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan din ha. Salamat. Morning Kuya G, here in GL Siargao. Pakigreet ko sa akong mga cousins nga tuwa sa Dubai until now sa mga Lahin family. Ingat kayo dyan. Gikan na kan Jovi del Puerto Caballero. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, kalaing bahin sa mga balita din na sa atong programa Siargao TV News. Nakatala karon og dugang napulo ka bag-ong kaso sa COVID-19 case ang probinsya Surigao del Norte base na sa report karon sa DOH CHD Caraga.
Sa mao nga napulo, upat niini ang gikan sa munisipalidad sa Bakwag, tulo sa Socorro, duha sa Placer, usa sa Claver. Samtang mga kasyargaw, 5 ang nadugang sa Surigao City, duha gikan sa Barangay San Juan, duha sa Barangay Taf, ug usa sa Barangay Poktoy. Ang detalye gikan na sa DOH-CHD Caraga. As of October 22, 2020, we have 76 new confirmed COVID-19 positive cases. For areas of distribution, we have 1 case from Nasipin, Agusan del Norte, 10 cases from Cabadbaran City, distributed in the following barangays: Kauswagan, 5, Barangay 3, 3, Barangay 9, 1, Soriano, 1. 9 cases from Agusan del Sur, distributed in the following municipalities: Rosario, 5, Bunawan, 3, San Francisco, 1. 10 cases from Surigao del Norte, Bakwag, 4, Socorro, 3, Placer, 2, Claver, 1. 5 cases from Surigao City, distributed in the following barangays: San Juan, 2, Taf, 2, Poktoy, 1. 2 cases from Surigao del Sur, distributed in the following municipalities: Barobo, 1, Lingig, 1. 6 cases from Bislig City, distributed in the following barangays: Mangagoy, 3, Tabon, 2, San Roque, 1. And 33 cases from Butuan City, distributed in the following barangays: Libertad, 15, Bayanihan, 3, Agusan Pequeño, 2, Baan Kilometer 3, 2, Villa Cananga, 2, and 1 case each from the following barangays: Ampayon, Baan Riverside, Bading, Imadejas, Mahogany, Pagatpatan, Pinamangkulan, Raha Sulaiman, and Tagibo. For classification of cases, 67 cases from local transmission, 4 cases with travel history to an area with local transmission, and 5 cases with no travel history to an area with local transmission. For status of condition, 49 are asymptomatic, 26 have mild symptoms, and 1 is severe. Status of management, 75 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of October 22, 2020, we have 2 COVID-19 related deaths, wherein 1 is from previously confirmed case. The first death case is a 70-year-old male from Tandag City, hypertensive, diabetic, and with chronic kidney disease. Onset of cough and shortness of breath on October 12, admitted on October 14. However, due to complications, the patient died on October 20, 2020. The second death case is a 65-year-old male from Lingig, Surigao del Sur with heart disease, onset of fever, cough, sore throat, and shortness of breath on October 8, admitted on October 19. However, due to complications, the patient died on October 21, 2020. As of October 22, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 confirmed cases, we now have a total of 2,477 of confirmed cases, 775 active cases, 1,599 recoveries, and 103 deaths. Mao kana ang latest updates nato usab mga kasyargaw sa mga COVID-19 din hina usab sa Caraga Region o sa atong probinsya Surigao del Norte. Sumala pa sa report gikan na sa Bakwag Rural Health Bakwag mga kasyargaw, ang maong nagpositibo kanila usa ka 38 years old nga lalaki mga kasyargaw. Samtang usa ka usab ka 20 years old nga babae, usa ka health workers
sa maong nga lungsod. Ang ikatulo, ang 35 years old nga health worker mga kasyargaw, gikan na sa maong munisipalidad. Samtang ang ikatulo, 56 years old male mga kasyargaw, no travel history outside Surigao del Norte og nibisita lamang kini mga kasyargaw sa Surigao City. Samtang ang ikaupat, usa ka 31 years old nga babae na ay postpartum hypertensive kini mga kasyargaw. Mao kana mga latest updates. Samtang sa Socorro, ang gikataho nga tulo nga bag-ong kaso mga kasyargaw. Usa ka 42 years old nga babae, teacher mga kasyargaw. 46 years old nga lalaki, usa ka frontliners. Samtang 16 years old nga lalaki, estudyante kini mga kasyargaw. Stable na kini ang ilang kondisyon. Samtang sa nagpositibo sa Placer mga kasyargaw, usa ka 56 years old nga babae, government employee kini mga kasyargaw sa Surigao City og walay travel history outside Surigao del Norte. Samtang ang ikaduha sa Placer mao ang 52 years old nga babae, usa ka health worker og walay travel history gihapon outside Surigao del Norte. Samtang gikareport usab sa Claver ang usa nila, usa ka 53 years old nga babae, lalaki, 53 years old nga lalaki, asymptomatic o usa kini ka healthcare worker sa Surigao del Norte Provincial Hospital mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa Clavero. Samtang sa new confirmed cases sa Surigao City mga kasyargaw, usa ka 57 years old nga babae, residente sa Barangay Taf. Usa ka 63 years old nga lalaki, residente usab sa Barangay San Juan. Ang ikatulo, 55 years old nga babae, residente sa Barangay San Juan. Ikaupat, 43 years old nga lalaki usab, residente sa Barangay Taf. Samtang ang ikalima, mga kasyargaw nga namatay usab, 67 years old nga lalaki, residente sa Barangay Taf. Adunay mga sintomas, samtang adunay shortness of breath kaniya o body malaise mga kasyargaw. Adunay comorbidity nga nasinati, diabetes mellitus o hypertension mga kasyargaw. Boses Kuya Diaz, wala di ay boses. Na-off na ko. Salamat sa inyong pagpasabot mga kasyargaw. Hibalo ka na ako. Salamat mga kasyargaw. Akong usbon ang mga newly confirmed case mga kasyargaw dinhi na sa atong Surigao del Norte probinsya. Usa ka 30 years old nga lalaki gikan na sa Bacuag, 28 years old na babae gikan sa
health worker usab sa Bakwag. Ang ikatulo, ang 35 years old nga lalaki usab gikan na sa Bakwag health workers kini. Usa ka 56 years old nga lalaki mga kasyargaw gikan usab sa Bakwag og 31 years old na babae gikan sa Bakwag. Samtang sa munisipalidad sa Socorro mga kasyargaw, ang bagong confirmed case dito 42 years old nga babae gikan na sa Socorro, teacher kini. Ang ikaduha 46 years old nga lalaki, frontliners. Samtang 16 years old nga estudyante. Samtang sa munisipalidad sa Placer mga kasyargaw, usa ka 56 years old nga babae, government employee kini sa Surigao City. Samtang ang ikaduhang newly confirmed sa Placer, 52 years old nga babae, healthcare worker ug walay travel history outside Surigao del Norte. Samtang atong sa Claver nga positibo sa 53 years old male asymptomatic og healthcare worker kini sa Surigao del Norte Provincial Hospital. Samtang sa Surigao City, ang 5 nga naduga nga confirmed case mga kasyargaw, 57 years old nga babae sa Barangay Taf, 63 years old male sa San Juan, 55 years old nga babae sa San Juan usab, 43 years old nga taga Taf, lalaki mga kasyargaw, og ang 67 years old nga lalaki nga taga Barangay Taf kini namatay mga kasyargaw. Expired na ang maong ikalima nga confirmed case mga kasyargaw nga naitala sa DOH-CHD Caraga. Mao kana mga kasyargaw ang latest nato nga updates sa atong mga updates nato sa mga confirmed cases dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte sa rehiyon sa Caraga mga kasyargaw. Good morning po. Okay na ang boses mga kasyargaw. God bless Kuya G. Stay safe. Ika na kan Joshua Villafuerte. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing po. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. Tulo ka rebeldeng NPA dakpan sa Magallanes, Agusan del Norte. Tulo ka mga rebeldeng New People's Army karon kun NPA ang nadakpan sa gilusad nga joint operation sa niaging adlaw sa lungsod sa Magallanes, Agusan del Norte. Nailang usa sa mga nadakpan nga si Sherlita Perales alias Bebe, 62 years old, kinsa nadakpan pasado alas 5:45 sa hapon sa iyang mismong Pinoy-anan sa Barangay Caloocan, kinsa dunay giatubang nga kasong illegal possession of explosive sa sala ni Judge Eduardo Casal sa Regional Trial Court Branch 2 sa nga nakabase sa Barangay Libertad sa siyudad sa Butuan mga kasyargaw. Samtang apil sa nasikop pasado alas 10:05 ni atong October 22 sa gabi si Honey Grace Perales alias Tisaya Namatidong, 18 years old, kinsa nagatubang sa kasong robbery and bond nga naa sa sala ni Judge Agustos Calo sa 10th Judicial Region Branch 5 sa Butuan City usab mga kasyargaw nga dunay piyansa nga 200,000 pesos. Samtang pagkalas 11:30 sa maong pitsaha sa gabi nasikop usab ang sa maong lugar si Marnel Bahian alias Ribo, 25 anyos, lumad nga taga Barangay Sangay, Buenavista, Agusan del Norte. Isikop si Bahian base na sa alias warrant of arrest nga gi-issue ni Judge Emmanuel Escatron ang 10th Judicial Region RTC Branch 5 siyudad sa Butuan. Kasong arson nga walay piyansa ang girekomenda karon. Gisigon karon ni Police Brigadier General Romeo Karamat Jr., Regional Director sa Police Regional Office 13, nga migawa sa ilang investigasyon nga ang tulo mga miyembro sa Guerrilla Front 4A Northeastern Mindanao Regional Committee o gubos sa periodic status report sa CTG Priority Target List sa kapulisan mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa Agusan del Norte mga kasyargaw. Samtang sa atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Sa Aries, naasamod ka to be alone. Lucky numbers nimo karon 44, 36, 24, 16. Samtang sa Taurus,
daghang tao ang mga na-attract sa imo karon. Kinahanglan frank ka sa ila o prangka ka sa ila. Lucky numbers 30, 15, 23, 42. Lucky color peach. Samtang sa Gemini, mga kasyargaw, ang cultural event ang magpalipay sa imo. Lucky numbers 46, 36, 39, 26. Lucky color green. Samtang sa Cancer, ayun nimo pag-study sa new business deal. Lucky numbers nimo karon 52, 50, 25, 30. Lucky color tangerine. Mao na ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Naipay laing upat sa mosunod na mga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga, mga kasyargaw, therapy equipment na dawat na sa atong nasud karon. Nakadawat karon si Executive Secretary Salvador Miljalde og 150 units sa high flow nasal cannula oxygen therapy equipment nga dunay 300 sets sa accessories gikan na kang Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian atol kini sa ceremonial turnover niini sa Kalayaan Hall sa Malacañang. Kini nga mga equipment dako nga tabang ilabi na sa pag-increase sa kapasidad sa mga public hospitals o pasilidad alang na sa mga pagtambal sa COVID-19 patients. Kini nga assistance kabahin na sa Philippine-China partnership sa pakigbatok sa global challenges dala ng COVID-19 pandemic. Mga kanang latest updates dito na sa Malacañang, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, Siargao. Maayong buntag, Kuya G. Gikan na kan Anthony Rengel. Salamat po. Best morning, everyone. Gikan na kan Lucas Ibalya. Pabati, Kuya G, sa Serna family and kaya sa family. Bless you po. Gikan na kang Sheila May Serna. Salamat, Sheila May. Magandang umaga po. Good morning, Kuya G. Shoutout ko sa Sinday family, Ortohan family, Pomoy family, Migulyas family, Castorico family, og Flores family. Keep safe, everyone. Gikan na kang Rebecca Sinday. Salamat po. Good morning, Kuya G. Watching here from Rizal, Santa Monica. Good morning po. Pag-greet ko, Kuya G, sa ako tatay nga nagsaulog sa ija ika 55 years old nga birthday. Happy birthday, Tatay Romy. Dagang salamat, Kuya G. Gikan na kang Mark Liza. Salamat. Dagang salamat, Kuya G. God bless and keep safe. Salamat po. Salamat sa suporta. Good morning, Kuya G. Good morning, Sir G. God bless. Gikan na kang Ma'am Esther Cagas. Ma'am Esther, salamat og sa tanan taga mainit. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, mga kasyargaw. Samtang, mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong horoscope karong buntagas sa Leo. Mahinumduman ang memory sa faded romance. Lucky numbers nimo karon 50, 30, 23, 14. Lucky color green. Samtang sa Virgo, old plan ang dili na nimo gusto karon. Lucky numbers 52, 49, 40, 24. Lucky color maroon. Samtang sa Libra, dili mo maget dayon ang imong wish tungod na sa mga panghitabo karon. Lucky numbers 45, 30, 22, 16. Lucky color red rose. Samtang sa Scorpio, ang imong friend nga dili kasaligan, dili nimo i-consider karon. Lucky numbers 54, 42, 40, 28. Lucky color periwinkle blue. Mao kana laing upat nato nga horoscope, mga kasyargaw. Napay laing upat sa mga mosunod na mga segment, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga, mga kasyargaw,
Update sa clinical trials sa China. Mihatag karon og updates ang Philippine Ambassador sa China nga si Jose Santiago Santa Romana. May tungod na sa mga gipahigayon karon nga mga vaccine clinical trials sa China. Nahisgot kini nga sumala pa nga 3 hangtod 4 na nga mga bakuna ang naana sa phase 3 sa maong nasod, samtang ang usa hapit na gayod makompleto ug aduna na kini nindot nga resulta. Nasa iran usab nga na ang Pilipinas ang prioridad karon sa China, ilabi na sa produksyon o pagpanghatag sa bakuna batok na sa COVID-19. Ang detalye gikan mismo kang Ambassador Jose Santiago Santa Romana. The Chinese right now are in the advanced stage, no? Nasa phase 3. They have at least 3 to 4 vaccines that are now being tried in China. No, they reported yesterday that, or the other day, that one vaccine is about to complete the phase 3 trial, and so far the results have been fairly good. There's been no report of an adverse reaction. There is another vaccine that is under phase 3 trial and is also undergoing international experiment in Brazil and the UAE. And in the UAE, or in the Middle East, as far as I know, there are some Filipinos, no? Over 1,000 Filipinos that have been involved in the phase 3 trial. We are among the priority countries. Of course, ASEAN in general is included here, but the Philippines in particular. Of course, this means that we have to get ready for the distribution and deployment of the vaccine. And that is why these Chinese pharmaceutical companies that are going to manufacture these vaccines are already have been telling us that what is required really is the cold chain storage facilities around the country, or certain strategic areas around the country, kasi when the vaccine had to be handled very well, otherwise before they can be deployed. No? Mao gato ang detalye gikan na mismo kang Ambassador Jose Santiago Santa Romana, ang ambassador nato ngadto na sa China, mga kasyargaw. Sumala pa nga prioridad karon sa China usab ang pagpanghatag og bakuna dinhi na sa atong nasod Pilipinas, og 3 hangtod na 4 ang nakaabot na sa phase 3 sa ilang clinical trials dito na mismo sa China, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po. Maradyo na buntag Kuya G, salamat sa update na balita. God bless, gikan na kang Manita Aparente, salamat sa po. Good morning Kuya G, gikan na kang Cha, salamat Cha, magandang umaga kanimo din ha. Magandang umaga Kuya G, pabati din sa ako nanay Neneng og Tatay Juan Bertudes dyan sa Surigao del Norte, Burgos. Kanakan Jenny Clee sa Dehana. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karong buntaga, mga kasyargaw, sa Sagittarius, duda ka sa mga listed expenses nimo karon nga gipresentar sa imong mga kaubanan. Lucky numbers 48, 42, 24, 16. Lucky numbers mahogany brown. Samtang sa Capricorn, ma-fulfill ang imong life kung take and good care ka sa imong kaugalingon. Lucky numbers 26, 12, 19, 53. Lucky color shocking pink. Samtang sa Aquarius, ang business talk mag-slow down tungod ang imong issue wala gihatagan og importance o importansya. Speak up o voice out nimo ang imong requirements. Lucky numbers 53, 23, 20, 40. Lucky color sun yellow. Samtang sa Pisces, ang financial tip mohatag sa imong money making opportunity. Ang imong mga friend mag-share sa business investment. Lucky numbers 55, 49, 38, 26. O lucky color flame
red. Mao kana mga kasyargaw ang atong mga latest updates sa horoscope. Kinigiya lamang para na pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga mga kasyargaw, kapin 4 billion pesos napagawas na ilalom sa Bayanihan 2. Giingon karon ni Department of Budget and Management Secretary Wandal Abisado nga kapin 4 billion pesos na ang out of 140 billion pesos sa Bayanihan 2 ang napagawas na sa maong ahensya o nahatag na. Nagpahinumdum karon ang maong ahensya sa tanang hepe sa mga departamento o ahensya nga kinahanglan na magsumiter kini og mga budget request, budget execution documents o justification aron mahatagan kini og pondo. Ang detalye atong pagasayron karon. Wala na po natirang budget ng Bayanihan 1. Nagamit na po natin lahat yan. At dito na nga po tayo ngayon nakatutok sa Bayanihan 2. Sa Bayanihan 2 naman, ang latest po natin sa ngayon ay nakapag-release na tayo ng 4 billion plus. At nakasalang na po, nasa Office of the President na po for approval. So sa kabuuan po, malaki na po ang nakaatang at nakahandang perang gugugulin po ng ating pamahalaan under Bayanihan 2. Kami naman po, ginagawa po namin lahat ng aming magagawa na ma-aksyonan kaagad. Lamang, alam naman ng mga kalihim natin yan na meron namang proseso. No? Sasubmit sila ng special budget request, tapos yung budget execution document pertaining to the financial plan, another budget execution document pertaining to your monthly disbursement program, tsaka yung justification. So lahat po na ito ay na-evaluate po. Tsaka po pagka hindi naman po sila nawawala ng pundo po, no? Ayan, hindi mangyayari dahil habang pinoprocess po namin ang request nila, meron po silang pera pang nagagastos. Dahil po binabantayan po namin talaga na kahit na anong oras, mayroon po silang pera habang pinoprocess po yung additional. Hindi naman po kasi po pwedeng ilagak namin lahat yung pera na alam namin na marami pa po silang hindi nagagasta. Ganun po, parte po kasi ng mandato namin yan on budget management. So sana po maunawaan lang na hindi po dinidelay ng DBM ang pondo ng gobyerno. Bagkus yan po ang trabaho namin na siguruhin na may pundo ang bawat ahensya ng pamahalaan po. Yun na nga po, ang nailabas na natin as stated earlier is 4 billion, 15 million something. Tapos on process na po yung DSWD na binanggit ko yung nasa Office of the President na nga po. That's about 46.2 billion. Tapos there's another 24.6 billion na on process. So lumalabas na po yung effort dito at lamang nakasaad kasi sa batas mismo, that's only the President who can approve of all of this. So kailangan ipaabot po namin sa kanya para pag naaprubahan niya, mag-i-issue na kami ng SARO. Mao kana mga kasyargaw, ang latest updates sa Department of Budget and Management. Aduna nay mga giduso na mga budget ang DBM ngadto na sa atong presidente og pirma na lamang ang kulang sa uban niini mga kasyargaw. Mayong buntag Sir G, pabati naman po kay Sunny Subayno ng happy birthday. Ika na kang Nalin Bilal. Happy birthday Sunny Subayno. Salamat, magandang umaga. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning to all the people of Barangay Cantapoy, Municipality of Malimuno. Stay safe always kayo dyan, Kuya G. Giga na kami Coles Bernades. Salamat po, magandang umaga. Good morning po. Morning Kuya G og kay Konsihal Mikeson Mesiona og sako ugangan nabuutan na si Nanay ni ay Oraliza
og sa ako mga paryente na Andales family din na sa General Luna. Nagwatching sila kuman sa programa mo, Kuya G. Og salamat. Gikan na kang kayong Andales. Salamat kayong Andales. Salamat po kaninyong tanan. Ilabi na sa pamilya ni kayong. Salamat. Magandang umaga. Hello Kuya G. Good morning po. Pa-shoutout po. Sir G, pwede po pakibati sa anak ko nga happy birthday. Happy birthday. Yung sa pangalan sa imong anak, Rosel Bacanyor. Salamat po, magandang umaga. Comment below para mabati nato. Happy birthday sa anak ni Rosel Bacanyor nga si Ann Julien. Good morning, happy birthday, Ann Julien. Gikan na kang Rosel Bacanyor sa imong mama. Salamat, magandang umaga. Happy birthday kaninyo. Baka naman, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa Surigao del Norte COVID-19 monitoring report nato karong buntaga. 96 na ang suspected cases, 115 ang probable case, 1,709 ang persons under monitoring, 19,257 na ang nakagraduate sa pag-quarantine, 566 mga kasyargaw ang positibo sa rapid antibody test, 347 ang confirmed RT-PCR confirmed case o RT-PCR result nga kumpirmado, 174 na ang nakarecover, samtang 32 na ang namatay sa tibok probinsya Surigao del Norte. Ang kadaghanan niini sa Surigao City mga kasyargaw. Mga na latest updates sa COVID-19 sa atong probinsya. Samtang ang COVID-19 nato karong buntaga sa tibok nasod Pilipinas. Aduna tay total cases nga 365,799, 46,193 niini mga kasyargaw. Active cases 312,691 na ang nakarecover. Sa maong active cases 83.6% ang mild ang nasinati, 6,915 mga kasyargaw ang nangamatay na. Mao kana ang latest updates nato sa COVID-19 dinhi na sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga. Happy viewing po. God bless po. Ingat ka Kuya G. Yes po, salamat po sa concern. Ingat po sab ka mo mga kasyargaw. Gumayong buntag Kuya G, pabati sa ako pamilya Ambid sa Konsolasyon. Salamat. God bless po from Pasay. Gikan na kang Loy Ambid. Salamat Loy. O sa tanang pamilya nimo. Good morning po. O paki-greet sa ako mga batch 2000s nga hilabi na kay Clark Oraliza Mamerto Bansug o kay Kulit Guaps na dyan to kuman sa Manila. Salamat Kuya G, ka na kang kayong Andales. Salamat kayong, salamat. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, 62 days na lang, Pasko na! Pasko na mga kasyargaw, niliasa ko mag-play ng Christmas song kay muraga adunay kakulian. Good morning, 62 days na lang mga kasyargaw. Unsay inyong handa? Unsay inyong mga hikay bisan pa adunay COVID-19 karon? Syempre, ang Kapaskuhan natong mga Pilipino nagpadayon mga kasyargaw tungod kay dili lamang ang Kapaskuhan, dili lamang ang handa, dili lamang ang mga gifts ang atong giatangan mga kasyargaw, kundili ang mga labi na ang pag-abot karon sa atong manunubos, ang pagkatao sa atong manunubos nga si Hesukristo. Salamat, good morning, Merry Christmas, 62 days na lang, Pasko na mga kasyargaw. Dinhi na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibok kalibutan. Kinyo nagalagad sa live stream karon Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po. Happy weekend.